So, humana kita sa commandments. Now we go to the sacraments. Theology. What is theology? So, daghang definitions sa theology. Pero, so, simple terms, theology means the science, so it is a science, which studies God and the relationship of man to God. So, muna, study about God and its relationship to God. So, kung sa sa simple terms, ang imong understanding about God. Theo means God, no? Logi, study. So, biology, study of living things. Theology about God, no? So, wala na sa theology, wala lang ta nagtuon, kundi ang atong relasyon sa Ginoo pagyod. Dili lang siya tuon nga taman lang sa hunahuna, kundi atong isabot ang atong relasyon sa Ginoo. So, naa siya three broad fields ng theology. So, ang una, ang pagtuon sa mga about God, mga kamatuoran bahin kaniya. No? So, dili na ito makita ang mga kamatuoran bahin kaniya sa Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty. So, the Apostles' Creed is composed of 12 articles. 12 articles. So, kada article, ato na siyang i-discuss. So, gumana taniyana. So, mauna siya ang mga things nga atong tuuhan. Gipadayag na ni Jesus pag-ari niya. No? Yan ang gi-reveal. So, things nga atong tuuhan, mga atong dogma o doktrina. Gumana na, things that we know, humana tayo na, dili enough nga taman lang ta sa pagtuon kung unsay atong dapat tuuhan, di ba? Kinahanglan nato ang atong tinuuhan, ibutang nato sa aksyon. So, dili pwede diri lang taman. So, tuon ta bahid sa purgatorio, Mama Mary, angels, church, Holy Spirit, kumana, kinahanglan nato ibutang into action ang atong buhaton. That's why, ang next field of theology is about commandments. So, that's why we study about the 10 Commandments and about the 2 greatest commandments and the commandments of the church, di ba? So, sa second field, tudluan kita unsaon pag-apply ang atong tinuuhan. Okay? So, and then, last week, nahuman ang atong topic sa commandments. So, kung imong i-review itong mga commandments na itong ipangtunan, ma-realize na ito, lisod ang commandments ni God. Di ba? Dito pa lang daan sa 8 commandments, detraction, rash judgment, sa sin of the tongue, sin of the ear, stricto kayo, no? Last, mga na. So, kung imong hunahunahon, mura kag ma-overwhelm. Mura saan ako ni pag-survive? Saan ako ni pagtuman sa kasuguan sa Ginoo? Lisod kayo, no? Di ta maluwas That's why we go to the third field of theology. No? Kung sa ato lang tawhanon nga sa tawhanon lang nato nga kusog, kung sa atong tawhanon nga paningkamot, may I give up. No? Because of the loftiness. What's the meaning sa loftiness? Kataas, no? Of the divine truths. It taxes our limited human intelligence. No? So demanding. And particularly the great law of love. Kinsa may makatuman ginana. No? Opposed
supak sa atong tawhanon nga kahuyang o self-attachment. That's why, so, we are obliged to believe all the truths. Next, we are obliged to follow the commandments. So, kung sa ato alang, surrender ta. That's why we go to the third field, which is the sacrament. The sacrament gives grace. Grace means power. Power will give us grace will give us the power, enable us to do the things that we need to do. Our discouragement stops as we enter the third broad field of theology and discover the help that God gives us, enable us to do. No? It is here we learn that what God has done through His sacraments. So, naanakaroon kita sa topic about power. So, muna nga, kung imong basahon tanan ang atong faith, kayo kag interconnected tanan. The field of the creed, commandments, sacraments. So, interconnected siya tanan ng mga kag how beautiful is our Catholic faith. So it is here we learn that we ourselves may do through prayer and penance and almsgiving to augment that grace. Huh? When Jesus died upon the cross to redeem us from our sins, it did not mean that from then on everyone would go to heaven. Huh? Whether he wanted to or not, it did not mean that God took back our physical freedom, so that we would have to be good in spite of ourselves if necessary. So, pasabutan na. Pagkamatay ni Jesus sa cross, di ba, giluwas kita niya, gitubos niya. Moto'y bayad niya sa utang na din nato mabayaran. It does not mean nga tanang tao malangit na. Nga? Na ay manudloan ang uban usahay. Nga, wala na yung impyerno because si Jesus nagpakamatay. Bisan dili lang sa mga matarong, apil sa mga dautan. So, kay gisulti man nga apil sa mga dautan, gi-misconstrue nila, misunderstood nila nga, pati ang mga dautan, gipakapatyan ni Kristo. So, meaning, pati itong mga dautan, di ito may impyerno. Imagine, pagkadakong di malas. No, it does not mean that way. Pagtubos ni Jesus sa tao, namatay siya sa cross, nidupa siya, mibugana ang grasya. Diba? Open up. Pero, kinahanglan dawaton ni mo na ang grasya. Dili na siya ninong automatic madawat bisag dili ka mutuman. Di ka mutuo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish, but shall not but have eternal life. Sa kanang ginatawag na niyang whoever believe, ang believe sa kultura sa mga Jews, it's not mental, dili na siya mental knowledge lang na who believe na may believe. No. Ang belief system sa Jews, it's not just nituo ka. Ang imong kinabuhi, yun, na usab. Ang imong kinabuhi, ang imong binuhatan, nag-follow sa imong i-believe. So, dili na siya. Ang uban magod, mo nang pagpaludlo sa mga born again, very favorite verse, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him, imagine, believe lang ka, no? Luwas na ka. Diha, nasipyat. Because wala sila kabalo, nagbasa sila sa Bible, wala sila kabalo sa culture, sa Jews. Belief for them is not just head knowledge. Belief for is transformation of the life. You give all, gikinabuhi. So that's why, praise the Lord, hallelujah, mga bata noon, I believe in Jesus Christ, I love Jesus Christ. Pero, halos every week, premarital sex sa ilang boyfriend, sa ilang girlfriend. Buhay si Masino, party dito.
murag mga pagano kinabuhi, pero I believe in Jesus Christ. Maay kayo mo basag Bible, pero ang kinabuhi wala na usap. Live in the rain, pangabit dito. I believe in Jesus Christ. So, when Jesus Christ died upon the cross, ang bayad niya, no, dito sa cross, ang bili, ang value sa iyang bayad, walay kinutuban. Infinite. Pwede makabayad sa tanang utang hantod sa end of the world. End of time. Dili lang kay sa end of time. Kaya niya bayaran ang utang from the beginning of time. Panahon ni Adan. So because He is God, He transcends time. He is the Savior of past, present, future. Iyana kagrabe ang iyang effect sa iyang grace nga gibayad, no? Now, sa pagdawat na, di ba sa cross ni bugana ang grasya? Ha? Unsaon nato na pagdawat? Unsaon nato pagdawat na ang grasya? Mo concentrate lang bata para sa ni bayhana nga moingon siya mana. Dawat na akong grasya sa cross. Would God, in view of the merits of His divine Son, simply give to each person of goodwill a silent inner conviction of being saved? And each time that we feel the need of divine help, we would simply ask for it and immediately feel welling up within us. Naging sigurong grasya kayo nagtindog na kong balahibo. So, gwapo kayo kong feeling. Iyan na ba? Iyan na ba ang pinagi sa Ginoo sa paghatag niya sa grasya ka na to? Sanctifying grace? Well, to answer that, yes and no. Yes, kaya ni sa Ginoo ihatag na. Pwede. Pwede because He is God. Nothing is impossible about God. Amen? Pwede. Pwede niya ihatag sa invisible nga pinagi. Ang grasya, grasya, na. Luwas ka na. But, God could have done it that way. Pwede niyang ihatag na, iyan ang pamagi nga, mo-concentrate lang ka, para sa ginahimo sa ubang mga sikta, katoliko raman katuog sakramento, ang uban, mga born again, wala na sa ila, wala na sa Bible kuno. Sa ilahang mubo mapagsabot sa Bible. Ha? Wala nilang giusi sa umayo. So, mo-concentrate na sila. Sorry, Lord. Okay na. Or, na. By the way, sige ko sulting born again. Actually, well-versed kayo ko sa born again because hapit man ko born again. 10 years ko nagduda sa akong pagtuwa. Di na ko, niundan ako simba. Abot ang panahon nga kaduha ko mo simba ko sa buntag sa Katoliko, sa gabi is born again. Hantod, niundan ako sa Katoliko, hapit na yun. With the grace of God, with the book of Scott Hahn, Rome Sweet Home, and mga uban pa, nabalik ko. So, I know what their teaching is because I've been involved so much. I've been a leader inside. So, God could have done it that way, of course, no? So, because God is God. Pero, God chose to be consistent. God chose to be consistent. Kabalo siya sa panginahanglanon sa tao. Why? Ang tao is made up of body and soul. Body and spirit. Dili ta spirit lang. Ang angels, spirit, walay body. Kailangan natay body. So, we are citizens of two worlds. No? Ang usa nato ka pikas side, ang usa ka tiil nato naa sa eternity, ang usa ka tiil naa sa physical. We are citizens of two worlds. No? Kabalo ang Ginoo sa atong panginahanglan. Mayon tag-angels na ta, dili na tayo kinahanglan sa mga makita nga bagay. But kita nga mga tao natay physical. And because of our physical being, because of our physical unod,
kinahanglan ta og assurance. Kuha ninyo? Moingon ta sa atong kapila na ako ng example, moingon ta sa atong bana. Sweetheart, love ko nimo. Moingon ang imong bana. Namtak na. Grabe, mura magawa sa ilong. Di man makita. Pakita po, di. Sige, alin direbe. Sige, embrace. Love ko nimo sa akong birthday. Malaki kay gift. Gusto ka gift. Di ka, sige, kiss ko, be. Di ka mo tuwa, may ang love you. Gusto ka, I love you, sweetheart. Dapul-dapulay, no? Ano? Gusto ka makita. Dili ka mo tuwa, ingnon lang kag love you nga wala makita. Gusto ka proof. Visible proof. Kita, we need, that's why we have statues, mga rebulto, to aid us, because our mind could easily wander. It could easily wander around. Pero kung natay point of focus, makafocus ta. Kuha niyo? So, kabalo ang Ginoo sa atong panginahanglanon nga tao ta, nang kinahanglan ta og assurance. No? Kinahanglan tag assurance. Sapol, kabalo man ka nga love ka sa imong bana. Di ba? Pero gusto ka bang kadungog, inang kag I love you. Nganong kinahanglan ta pa man kasultihag love you nga itagaan naman ta kag pagkaon. Sige man ko wa man koy chicks. Naaman ko diri kanunay. Hatag man ko nimo gift. Mayroon ka lahi, gina, sweetheart. Mayroon ka love you. Sige, yung taga love you. Lahi, di ba? So, gusto kitang assurance. The grace itself would be invisible. So, ang grasya sa Ginoo, nga may bugana diya sa krus, iyang gipaagi sa mga makita nga bagay, iyang gipatapot diha. Iya madawat nato, pinaagi. Meaning, ang Ginoo, sa buhi pa siya, nagtukod og 7 ka agianan. Imagine na niyo yung sakrament mo 7 ka tubo sa iyang kasing-kasing. Agianan sa iyang grasya nga gipatulo dito sa krus. So dili nato na masalo ang grasya kung dili pinaagi sa grasya, sa sakramento. Mao nay agianan. Nganong ipaagi man niya sa sakrament? Nganong ipaagi man niya sa mga makita, sa visible signs? For 2 reasons. First, so that to protect us from self-deception. Kanang abi nimo nadawat na nimo wa pa di ay. No? Para sa aning tawana, abi niya nindot siya lawas, tambok di ay. No? So, para sa nanguban, mukanta. Piling nila, di na sila mubuhi sa microphone, kay maayos lang tingog, pero perting kasakit ang dunggan sa mga naminaw. Sintonado, no? So, to protect us from self-deception. Like, for example, we thought we are forgiven. But, wala di ay, because sayop di ang atong way of confess. No? Second reason is so that we can have the peace of mind. We have 100% certainty nga nadawat na nato. That's why, ang mga born again, who wants to receive the Lord Jesus Christ, Lord and Savior? Me. Dawat. Pagkasunod Domingo, tawag na po sa pastor, kaya sabay mo dawat, dawat na po otro. Balik-balik, dawat-dawat. Nga naman, di sila sure kung idawat na maging nila si Jesus. Pero no, once and for all, kita ni dawat. Kano sa? Sa bunyag. We are 100% sure. Mutuo ba mo mga igsoon nga, ang tanan nato nga knowledge diri sa kalibutan muagi sa niining 5 senses? Tanan nga information, experience, intelligence, tanan. Kabalo ba ka mga igsoon kung matawo ang isa ka tawo nga walay 5 senses? Blanco ang iyang utok. Ano naman? Ang experience niya sa taste, wala siya ka-experience na. Ang experience niya sa hearing, wala siya ka-experience og dungog. Wala siya ka-experience og touch. Wala siya ka-experience og smell. Wala siya kadungog sa lecture, sa mathematics. Wala siya kakita kung unsa ng 1 plus 1, unsa ng kahoy.
walay information nga mosulod sa lawas sa tao kung dili pinaagi sa five senses. Tanan nga information, tanan nga experience o information moagi diha. So, blanco. So, kabalo ang Ginoo na ini. So, diha niya gipaagi ang sacraments so that we can know. Nigamit ang Ginoo og mga ordinary nga mga butang, adlaw-adlaw nga mga butang nga makita nato para ipaagi niya diha ang iyang grasya. Example, water. Water, ordinary. Which ang symbol niya is to cleanse. For example, baptism. Ang symbol niya, gilimpyuhan kita sa original sin. Cleanse us away from sin. Pan, ordinary. So diha gipaagi niya, ang sa symbol niya, nourishment sa atong kalag. Nourishment sa atong body, di ba? Lana. Symbol of strength. Gikan pa sa una, ginagamit na sa mga athletes sa unang panahon for strength and also lana for healing, for medicine. Di ba? So, sacrament from the word sacramentum, meaning holy thing. No. Sacra means sagrado. Mentum means symbol. No? Symbol, mentum. So, memorize this without excuse. Dapat ma-memorize na yun Kasayan kayo Kabalo na mo dapat sige kadungog sacrament. Pero wata kabalo sa definition. Now you know. 3 aspects always ang sacrament, okay? It is an outward sign. Ikaduha, instituted by Christ. Ikatulo, to give grace. Makita nga simbolo, outward sign. Ikaduha, tinukod ni Kristo. Si Kristo ang nagtukod mismo. Ikatulo, para muhatag og grasya. So, muna yung purpose sa sakramento. No? So, ang pito ka so unay makutanan ninyo, ang ubang sakramento ang nagtukod ang simbahan. Correct? No. All the 7 sacraments mismo si Jesus ang nag-institute. If anyone, nakabutang na no, sa declaration sa simbahan, sa council, nalimot ko nga sa council, Chalcedon ba to? If anyone say that one of the sacraments is not instituted by Christ, but only by the church, let him be anathema. Huh? So, ang sacraments, always na siya duha ka aspect. Na siya matter, ug ang second, na siya form. 2 elements. So, matter, mo na mga material na igamit, tubig, lana, pan, sa badiha. Okay? Ang form is the words nga ginagamit sa pagsulti, sa pag-administer sa sacraments. No? May yan sa confession. No? I forgive you. I forgive your sins in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. So, muna siyang form. Ang matter sa bunyag, ang tubig. So in baptism, the matter is the water. And the form is, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So, together, the two, combine mong two, muna siya ang outward sign. So, tanan nga grasya, gikan sa cross. So, instituted by Christ. Tinukod ni Kristo. So, gikan sa pagsugod sa public ministry ni Jesus, hantod sa iyahang pagkayab sa langit, no? 7 ka sakramento ang iyang gitukod. O ang simbahan, dili pwedeng mutukod og sakramento. No? Dili pwede may tabo na nga after 2050,
May nga na simbahan mo deklara, right now, brothers and sisters, nanakitay 9 sacraments. No? Dili na pwede may tabo. Dili na pwede. So forever, it's only 7. Because Jesus is the only one who instituted sacraments. There never can be more or less than 7. Confirmation, Holy Eucharist, penance, anointing of the sick, holy orders, and matrimony. So, mga tanata, asa maginabi sa Bible, be, nga isa-isa gid na, dara, dili kinahanglan nga makita nimo tanan sa Bible, pero ang iyang implication na masabot, dili word for word, nga gisa, mauna yung buhato na iyang gitugyan sa iyang simbahan nga sila na ang magplantsa niini. So, at first, I'm sure, sa pagsugod, ang Eucharist, dili pa karon ingana ang seremonyas sa Eucharist, mo evolve o mo improve, no? So, as the church grows old, no? So, iyang gitugyan sa simbahan because gitagaan niya og otoridad ang simbahan. Ingon siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosed in heaven. So, concerning some of the sacraments, he probably left it to his church, the keeper and the giver of the sacraments, to specify in detail the broad matter and form assigned by Christ. Okay, the third part, grace. Muna yung purpose sa sakramento, to give grace. So, kinanglan, ang muhatag siya grace. Kaya kung di siya muhatag o grace, bisan pa siya outward sign siya, di siya matawag sakrament. Unsa may example sa outward sign nga wala naghatag og grace? For example, kana sa Holy Thursday, di ba? Sa Last Supper, na ay tawag nga mandatum. Kana ganay pag-wash of feet sa mga apostles, ang tawag, it's called mandatum. No? It is an outward sign showed by Christ para kita to give service to one another. Pero, it's just a sign of love and service. Pero wala na siya gahatag ng grace. Muna dili na siya matawag na sakrament. It's just a sacramental. Sacramental na siya. So, dapat, muhatag siya grace. So, unsa nga grace ang ginahatag niya sa sakrament? First and foremost, first of all, ginahatag niya is sanctifying grace. Okay. Sanctifying grace. Sabi niya siya, grasyang makasantos. So, sanctifying grace, no? Kabalo sa definition, we remember, little review, it is that marvelous supernatural life that's sharing in God's own life that is the result of God's love, the Holy Spirit indwelling in the soul. So, ang kinabuhi sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, naglatay sa imong kalag. So, naa kanimo. You are the temple of the Holy Spirit. You share, nakaambit ka sa kinabuhi, naa kay connection. So, that is sanctifying grace. You are connected to the life giver. Just for example, imong balay connected sa poste sa Muelsi. So, mo na siya. You are connected to the power source, which is God. So, if you are cut off, wala na kay power, no? To the soul that cut off from God by original sin, baptism brings sanctifying grace for the first time. Baptism opens the soul to the flow of God's love and establishes union between the soul and God. So, natao kita nga wala kitay connection kay God. We are cut off from God. Why? Because of original sin. We do not have sanctifying grace. Wala galatay sa ato ang kinabuhi sa Ginoo. Sa bunyag, diha kita ni dawat. Diha nato gidawat si Jesus as our Lord and Savior.
kung dako na kita. Kaya ng mga dako na gibunyagan, usually kinabunyagan sa Easter Sunday, di ba? Pero kung mga gagmay pa, ang nidawat sa kay Jesus ang ginikanan. Okay. Now, wala kay connection kay God, sa bunyag, you are connected. So, through the sacrament of baptism. Sample sa konpisal, ang grasyang makasantos nga nadawat nimo sa bunyag, nawala nimo kay naghimo kag mortal nga sala, sa sakramento sa konpisal, mabalik ka nimo. No? So, ginatawag sacraments of the dead and sacraments of the living. Unsa man ning sacraments of the dead? Pila ka buok? Duha. Bunyag o kumpisal. Kabantay mo, kinsay mo ang mudawat sa bunyag, walay kinabuhi, di ba? Patay. Pagkadawat niya sa bunyag, nabuhi siya. Ang tao nga na immortal nga sala, patay. Pagdawat niya sa kumpisal, mabuhi. Muna siyang sacraments of the dead. So, ang mudawat ani mga patay. Patay ang kalag. Ang usa, sacrament of the living. The other 5 sacraments, confirmation, Holy Eucharist, anointing of the sick, Holy Order, matrimony, dili ni sila makabuhi og patay. Muna nga kini silang 5, kung mudawat ka ani nga sakramento, dapat buhi ang imong kalag. Dili ka pwede mudawat ani nga walay kumpisal. Kay kung mudawat ka ani, walay effect. Og dili, og makasala ka. It is a sacrilege to receive these 5 sacraments with mortal sin in your soul. That is why this is for the living. Para ni sa mga buhi. Mauna nga sa di pa kakaslon, dapat mangumpisal ka. Kung sa di pa ka kumpirmahan, mangumpisal yun ka. Sa di pa ka magpare, mangumpisal ka. Sa dili pa ka mangalawat. Sacraments of the living. Mauna sila. Okay? Increases. So sila, naa naman kay sanctifying grace, di ba? Pagdawat ni mo og nining 5, unsay mahitabo sa imong sanctifying grace? Mo increase na siya. Naa naman daan. Okay? Mo increase. Exception to the rule sa kumpisal. Ang kumpisal, pwede gyapon nimo ni dawaton nga wala kay mortal sin, di ba? Unsay may mahitabo sa imong sanctifying grace kung mudawat ka nga wala kay mortal nga sala? Mo increase pod ang imong sanctifying grace. Maka-increase pod na siya. Okay. So these 5 penance, appel, no? If the soul is already free from mortal sin, it will deepen and intensify your spiritual life nga naa kanimo. No? So, nagadugang ang imong sanctifying grace, meaning ang imong love for God, ang love ni God sa imo, ang love nimo naga-strengthen. So, dili na siya mga igsuon, kanang stagnant ang sanctifying grace. Kung nadawat nimo, okay na. Lipay na ka, no? Mulambo pa na siya. O ang iyang paglambo, walay limit. Unlimited. There is no limit to spiritual growth. Muna ang mga santos nato, sila ni Saint Joseph of Cupertino, Saint Clare, mga spiritual giants, kay wala na sila gibuhat. Ang ilang concern is to love God, to love God, to love God. Wala yung pangwinta. So, wala yung limit. So, dili ka makikita, dili lang ko, kontento na ko sa akong spiritual life. No. If you really love God, wala yung kwenta-kwenta. You have to love God with all your heart, with all your mind, with all your strength. Kung di ka mangwinta, makuratan lang ka, grabe na ka, spiritual giant na ka. Pero, wala ni mo naghihimong para mahimong spiritual giant. Gihimo ni mo na for the love of God. That is why, Saint Joseph of Cupertino is so simple. He is so simple. He loves God. He just pray, love God. Kung mag-pray siya, mulutaw.
Nakabasa mo sa iyang live? Magprosesyon sila sa sulod sa ilang monasteryo. Ang iyang kauban ng mga pare, birahon lang siya kay Barabas, mugawas siya sa kural, kay mulutaw man siya niya, mutuyok mo na sila niya, diretso man. Pinabira lang siya kay galutaw. So, yan na. God's love does not increase. So, sa mga tag, sa sige natong dawat o sakramento, sa sige natong pangalawat, kada adlaw, sa sige natong pray, ang love siguro ni God mo increase. Technically, no. Why? Because God's love is already complete, it's already infinite, wala na siya kinatuban. Unsa lang ni-increase, actually? It is our capacity to absorb. No? Because unlimited na siya. Ang iha ko sa rice pa, unlimited na siya. Okay? Pero it's good sa sa bards. Abi ni mo nilarga na ang bards, pero di ay ang naaday kay natagbo nga barko nga nag-atras, abi ni mo ikaw mo'y naglihok. No? So abi po nimo, ang love ni God mo increase, no, actually it is your capacity. Ang imong sudlanan, panaksan sa imong kasing-kasing, nagkadako. So, it is not God's love that increases, it is your capacity. Kay, muduol ka kay God, kutsarita lang ang imong sudlanan, talaksan sa pagdawat sa gugma. So, bisag kung sa kadaghan, nag-awas-awas ang grasya sa Ginoo, kay ang imong taksanan, hapaw lang, kutsarita lang, gamay ra ang imong angkon. Sige mo kung kalawat, marag man ko'y benepisyo, marag maura magyapon, because your love for God is so ga-consecration, ang imuna-una to sa imong business. Ga-consecration to ang imuna-una sa imong girlfriend, sa sweltres, kanigawas. Nasa misa, distracted kay ka, because your love is so hapaw. So, magkalawom na, magkadako ang taksanan, magkadako ang capacity sa love ni God na musulod sa imuha. No? So, these 5 sacraments, since they can be received worthily and fruitfully only by a soul already in sanctifying grace, often termed as sacraments of the living. Okay? So, we have, so summary, we have sacraments of the dead, sacraments of the living. So, we have form, we have matter. So, and sa pa, atong learn. Outward sign, instituted by Christ to give grace. Okay. Next week, we will be talking about why 7 sacraments. Nganong 7 man? Nganong dili naman usa? That's our topic next week. Any questions?